and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Kung sa may aksyon nga inyong gihimo karon, Chip? Nag-alerto ng tanan, Dindo. Aron pagsuhid sa mga posibleng dapit nga ilang taguan. Kunya, naanam to slayo, Chip. So kung may inyong mahimo? Ay, kutob sa mong mahimo, Dindo. Buhaton ka na mo ang tanan nga madakpan sila bisag asa pa sila matago. Niya. Nako'y kondisyon mo, Chip. No. Aron magpabilin ka sa imong katungdanan. Uban sa imong mga sakop. Kinahanglan nga, mapatay kini mo silang duha. Ha? Maun lang na'y bugtong paagi, Chip. Aron maluwas pamugikan sa dakong hulga nga dili mo matangtang sa inyong serbisyo. Matuman din. Amo ng sundo na imong gisulti. Nang luspad umayo si Hepe sa kong ibahad niya. Mao nga maningkamot gid siya karon nga mapatay gini ang katong duha ka muklo. Mayo noon din. Kay musunod gid si Hepe mo. Kundi siya musunod sa komando, masikwate gid siya. Mao nga wa gid siya laing choice. Kinahanglan gyud nga mangita gid siya paagi nga mapatay ito niyang duha. Sakto yung kayo din. Para maningkamot din sila nga di mataktak sa serbisyo. Kinhanglan nga tudason din sila. Di na tama problema sa duha, Joe. Mao nga concentrate lang yun mo ni Mr. Alvarez. Reglado rin. Ako nang gipahimangnuan ang ato masakop. O gitunan na mo og maayo karon kung usay mga naandang lihok ni Alvarez. Very good. Siguro agin ninyo, Joe. Ug ayaw gin mo kumpiyansa tungod kay daghan sab og mga sakop si Alvarez nga nagbantay niya kanunay. Ay kablaka. Kami bahala din. Kung mulampos ka ni mo, Joe, naagid mo'y dakong ganti nga badawat gikan ako. Maniguro ginmi ini din. Di gini na mo si Piatom. Kita ka sa mga postisyo. Nanang ito mga dagway. O gihimo na nilang mga high-profile criminal. Mura na tanig mga artista. Gibutangan pa nila dead or alive. Bangag selong. Okay, mon. Kuya, wag na to. Nganong ila matang patyon? Gadit man ta mga kriminal. Labin siguro siyo. Kabuang na sa Dindo. Bangag selong. Bida. Ba't lungun ang ining Dindo, oy? Labad lagi kayo na siya. Labad kayo. Pida. Labad sa o. Abot nga nung isugot sa ko sa tahas nga aron mabutan ng tawana. Murag imposible kayo ning nga misyon. Naglisod mangani ko og kontrol sa akong kaugalingon. Unsa pagkaanis Dindo nga mas demonyo paninako bangag selong. Wala kita'y mahimo, Anator. Gidawat may mo bang gidawat kining tahasa? Kinahanglan nga imo ginambarugan. You baruganize. Mao lagi. Mo ni nakalisod og samotron siyo kay baniog na kayo ang atong mga naong nga mga patyon ta bangag selong. Narabatay na kong reward nga gipatong sa atong mga autor. Udako gid siyo. Ha? Gisayunan ka ng tag 500,000 ang kadausan na to. Pangag selong. A total of 1 million pesos kitang duha. Ha? Kitang duha 1 million tak sa makapatay na to. Swerte kayo makapatay na to, Tor. Swerte kayo. Kita may malas na. Kita'y malas. SLS. SLS? Usa man na? Sagdi lang siyo. Ay. Inahanglan nga makasulta sa atong kwartos kumbinto kay aron makuha na to ang yawi nga akong gitaguan dito sa kisami pangag sa ilong. SSS. Uy, dili GSS. SSS. Ako GSS. Dili ka gobyerno. Sige. Tuwa din mo tagui sa kisami ang yawi, Tor. Tuwa siyo. Secure kay to dito. Secure. Secure, dili secure. Secure.
Kinahanglan nga makuha to nato aron makapadayon ta sa atong misyon sa pagsul sa underground sa among bahay ni Mirasol. Bangag sa Oh, ilong. come on. Unya, asa man mo agi ini? Nga, delikado ra ba kayo nga naay makakita na to? Ha? Sigurado gyud nga. Masikwati tayo ni. Oh, sa luyo lang gyapon ta mo agi. Ha? Pero magbantay lang gyud ta sa atong mga lihok nga wa gyud makakita nato bangag sa ilong. Oh, come on. Dili ba yutor nga muadto ta sa muadto ta ng hayag ba? Hayag. Lisod kayo kung hayag pa. Oh, karon kadlawon siyo. Muadto gyud tas kumbinto. Sige, Tor. Oh, come on. Bangag sa ilong. Sobra ra mo sa siguro ng gibuhat sa kapulisan tay, nga patyon yun sila. Di man mga kriminal to mga tawhana. Na, unsay di kriminal. Nahibaw ba mo kung unsa kabugat sa ilang mga kaso? Sobra ra bitaw tay. Ang ako nahibaw ano kung wa kay nahimong violente sa imong pag-iskapo, di man kaangay patyon. Dungagan lang gyud hinuon ang ilang silot pero dili ko uyon anang patyon gyud uy. Para na ako, no? Kung ako ang pasultihon, uyon ko nga silutan sa kamatayon. Ngano man tay. Abi nyo gano, Oh, ngano tay. Kay kadtong mga tawhana, delikado to og makapatay. Kay mga criminal minds man to sila. Oh, wa gani sila nakapatay tay. Kay ngano, nakasiguro mo adto mga naunga, nga wa to sila napatay, ha? Nasuhito din mo nila. Ah, grabe sa gatay uy. Wa ganita masuhito. Sa ato pa dili ta kasiguro napahamtangan sila silot nga kamatayon. Basta para nako, kung ako ang pasultihon. Ikaw mo ingon. Ako mo ingon. Maayo ng maliguro ta, aron di na maglabad atong Kay kung ato lang hapon lang silang bilangguon, ay, dako kay gastong gobyerno, pagkaon pa nila. Tay, di ba tay? Naman na sa ikaunom nga sugo sa Ginoo tay, ikaw li minister man gyud ka tay. Bitaw no, Di ba? naabi na, oo. Kanang gidili ang pagpatay. Limot na Bitaw, sa bitaw. datay. Ito, Limot na labi na sa Biblia, akong muto biya nga, higugmaa ang sala, kasi lagi ang makasasala. mo ginisig. Pero kanang, Magtambag siya pa. pero kanang Muslim defense na, minaw ha? Di nasa. O nagbaon hanta na mga tawa kita'y maimpas. Tay, di ba ka na self-defense? Pag dipinsa man nas kaugalingon kung nagay gusto mo atake? O mutinguha o pasakit na to? Ay, ulagi. Pero, hanam na pero, minaw ha? Sa kaso na Lucio og Toribio, mga kriminal man to sila, nga miiskapo, mao nga, mariguro kita, oy. Hiposon sila, aron dili makaangin og laing tao. Kinakupos lang, hulga sa katilingban. Mas nakuyawan man hinuon ko sa desisyon sa mga pulis kaysa mga piniriso nga may iskapo. Bitaw tay. Kinahanglan nga klarohon una na nila. Nagbutang na biya silang mga paskin sa mga palibot. Di sa tingali makiangayon nga hukman sila sa kamatayon, uy. Hoy, kamundo ha ba? Huwag mo yung mindset eh. Minaw ha? Kung mo anheganis dindo, ayaw niyo sa padungga ng inyong katarungan. Kay mauwaw to, mauwaw to. Ako doon na ba kay uwaw? Abi parang unya nga, ignorante tas balaod. Aw, lain-lain man tag prinsipyo tay. Iyay. Di ba tay? O gawas pa ana. Sigon ra sab ni sa among nahibawan. Kay anang puntuha tay, murag nakalapas na gid ang kapulisan sa ilang mandato. Hoy, paminaw. Masuhito ng mga polis kay nato, polis good na. Oh, unsa ka man. Di na lahi mo uloy. Kung wa sila mga ebidensya nga ilang gikuptan. Nagduda gid ko tay nga naagi sayop sa ilang desisyon. Day ka, sus ni mo. Ay. Paghilom lang ko rin. Supak jud ko kay liwat ba ako nimo tay. Ikaw ha? Wa kay kalibutan kung unsay balaod. Mingaw na ang palibot siyo. Pwede na yun ang modritso tangad to sa itong kwarto bangag sa ilong. Unya na, Tor, unya na. Kaya napay nagsiga nga suga sa pikas kwarto kabantay ka na. Ayog lingi das pikas, dili pikas. Dire. Ay, tanawa, pabutol na yun na to nga. Mapaw na. Aro, magkasiguro ta. Nga wa yun nagmatain ng mga orasa. Uy, timing siyo. Ha? Timing. Taimiming. Timing. Di miming. Timing. Gipaw ng suga.
Bangag sa ilong. Oh, come on. Nairing na magam na timiming. Okay, ay, ikaw ka lang. Ani na lang. Ha? Taod-taura na to, o gamay. Gamay lang, gamay. Bisang mga tunga las oras. Bantay ka na, tunga las oras. 3-0. Kapinan lang na to. Oh, sige. Bisang gamay lang, mga 30 minutos, ha? Dayon, mudritso na ta sa atong kwarto. Uis. Unsay uis. O sige. Bangag sa ilong. Pero, napatay problema, Tor. Oh. Ha? Kapatay ka. Unsaw man na to pagsurya sa gate. Nga nakalakra bagyod na. Nakalak na diha kung magabi. Ay, kaplakasyo. Naman ko'y abilidad. Ha? Kaya ra kong ablihan ang gate, bangag sa ilong. Oo, dito, no. Mauni makabintahan na to. Ug kamay, ha? Kay nakadiskubre ko nining abilidara sa akong kaugalingon, bangag sa ilong. O, kabon. Delikado na o hikapo ng imong mga kamotor. Delicate. Delicates kayo. Oh, nga naman. Kay, mubaga man ka. Kapantay ka na, dili mubaga. Mubaga. Karoon tagilindaan. Kaya di ko maligas. Mubaga man. Pinumduman ko pagana. Kapantay ko. Kay nundum ko. Oh, ganahan kay kuha ning abilidara siyo. Ganahan kay ko siyo. Mo nga pasalamat kay kuha ni. Nga nian ako, bangag sa ilong. Piti. Chipiti. Dili physical therapist. Pero, Tor. Nakong pagtiwas. Di ba ni Bayag yun, ha? Isil-sil yun sa imong alimpatakan. Pirmi. Nga imo region ng gamiton. Sa minatarong, ha? Yan. Di na may mong gamiton ni mo sa dinautan. Ako na may gitawag ni mong Tor niya. Nabali. Niyabag na. Nabali. Bangag sa ilong. Oh, come on. Siya nga na siya. Kiring. Unya rabli ang pultahan kay Morgan. Dunay na kamataas pikas kwarto. Awat lang hinayon siya. Atong hinayon. At laso na tagamay aron masalipdan tayo ng haligi. Sige. Mingaw na siya. Mingaw na. Wa na ginagtikaw-tikaw. Kini. Sige. Sa ito gininis ng tikaw-tikaw? Tikaw ice. Sige. Tabli na pultahan. Tabli na. Lagi. Gahi man siya, gahi siya. Mura man og gilak na ning kulto ha. Bangag sa ilong. Patay. Di takasuli di. Ay, kabala siya. Akong gamito ng akong abilidades. Sige. Imong abilidarize. Sige, suway ito. Yan. Uy, hala. Nabli magalit. Uy. Nabli lagi na yun. Tara siyo, manutas siyo. Dali siyo. Sige. Dali siyo. Hi, Toribio! Bangag sa ilong. Budid. What? I miss you, Hilom lagi, hilom. Hilom. Hilom, day. Ha? Hilom lagi, hilom. Kuha na ko akong kamot, basta di ka mo sama. Hilom. Okay. Ngawab sa kitabunan na nung babaw, kasulti lagi mo. Hilom. Kana. Basta, ayaw ko saba, ha? Ay, saba, ha? Okay, ako na ning buhian ang akong kamot. Ako na ning kontangos mong naong. Okay, very good. Wana, sige ka sigwa ng kamot. Wana. Okay na. Wana ka, ha? Wana ko. Kay wana magamutingog. Yun ang niya am ka din, ha, Budids? Torits, kay naibaw ko. Muanhig yun mo din, eh. Pero kisa may nagsugo ni mo, nga mo puyo ka sa among kwarto, bangag sa ilong. Ninanghig ko ni Padre, nga rin ako din ni mo puyo, o ba ninyaw? May nun. Sabis ko bangag sa ilong. Sorry, ay. Sus, Marius. Pida. Yan o mangut taon ka, Budids. Uy, nga pirmi man yung kang magsamok na ko. Ay, nga no ba, diliman ni Samok? Doon naman ko'y katungod ni Motorebs. Kay imo kong asawa. Bangag sa ilong. Og usap ta, nga no ba siya nagituyuan maninyo nga, ni
iskapo mo? Uy, wala kay labot sa mong desisyon. Amo ning kinabuhi, Budids. Halano. Shake, Mayming. Singan. Ay, pag-iuna na to, Rebs. Di ko makaako. Nga doon ay dotang mahitabo ni mo. Gani, nitabang ko sa pagpasabot ni Padre Darwin. Nga, mayo kang tawo. Tawo. O di ka angay silutan sa kamatayon. O gamon, Silo. nag-istorya na yung mo ni Padre Budids. Ay, uay. Ako siya gipasabot sa tanan nga buutan mo o mga maayo gyud mong tawo. Unsa mo yung ka, Budids? Taga-Oslob, taga-Dalagit. Tawo. Libog man tanimo. Ay pagbuot. Libog tayo. Ay pagbuot. Sige lang. Salamat lang guys sa mga paglamad. Laban na mo, ha, Budids. Pero por Diyos, por Santo, ayaw na taon kong sa muka. Pauli na to sa inyo, aron di ka maamong sa mga kasamok din, bangag sa ilong. Hey, happy to Rebs. Di ko mubiya din na to Rebiyaw. Bisag ko sa pa'y mahitabaw. Mulaban gyud ko na niyo. Magbakabatay ko uban ni mo to Rebs. Ha? Taga-Norte o taga-South? Shake, Maymay, shake. Dali lang baw, ako rin bahala. Bangag sa ilong. Ay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!